Good morning guys, ug maayong Domingo kanatong tanan no. Shoutout sa atong mga kaigsuonan nga manimbahay karong Domingo no. So ako, trabaho ra ko kay natay mga responsibilidad nga dapat atong bayaran, mga utang, alam mo na. Then shoutout sa atong mga manimbahay no. Simba nga direct to God, focus sa Ginoo. Hinaot nga atong pagsimba ug unsa itong gipakita sa sulod sa simbahan, unta pausab nga ipakita sa gawa sa simbahan, no? Dili kay ug wala sa simbahan kay tinambati ang batasan malibakira na, no? So usa sa sulod sa simbahan mo pod unta sa atong panimalay sa gawas sa atong mga kaigsuonan, no? Dili ta magpakaring nun para lang inon nga Diyos nun, di ba? So dili basihan ang pagsimba para lang ikaw mooy inon nga Diyos nun. Og sulti pa bitaw ang Ginoo manaha kanimo ug manaasab ka nako nganong pa mang musimba pa man nga ang Ginoo naman namo. Kung sa may kulang, ang pagsampit lang, di ba? Mayong Domingo.